Ang kinabuhi sa bukid dili mandali, pero sa matag adlaw nga molabay adunay kaayong kalipay nga dili ikatandi. Sa kasimple ug payak nga panginabuhi, makita nato ang tinuod nga kahulugan sa kalipay. Dili kinahanglan og daghang kwarta o material nga butang para mahimong kontento. Si nanay, bisan sa iyang katigulangon, nagpadayon sa pagpanday sa iyang mga gamit gikan sa kawayan. Ang iyang mga kamot, aptik ug may sinabtanon, nagahimo og mga butang nga puno sa iyang gugma ug kasing-kasing. Ang matag habol, matag piraso sa kawayan nga iyang gihulma, usa ka paagi aron mapakita ang iyang kinasing-kasing nga gugma para sa iyang pamilya ug sa mga henerasyon nga nagasunod. Sa matag tiklop ug tahi nga iyang buhaton, makita nato ang mga istorya sa iyang pagpaningkamot, ang mga sakripisyo nga iyang gihimo aron masiguro nga ang iyang mga mahal sa kinabuhi adunay igong suporta ug kalipay. Ang kabukiran, bisag layo sa kasamok sa syudad, mao ang balay nga puno ug kalinaw. Ang tunog sa hangin nga nag-agbay sa mga tanom, ang mga langgam nga nagkanta ug ang kasilaw sa adlaw nga naghatag og kahayag. Mao kini ang tinuod nga kayamanan sa kinabuhi. Si nanay, usa ka simbolo sa pagkamanggi-hatagon, kasaligan o determinasyon. Bisan unsa pa ang iyang giatubang nga kalisdanan, nagpadayon siya, nagpakita nga ang kalig-on dili masukod sa edad, kundi sa kadasig ug gugma nga atong gipili nga itanom sa atong kasing-kasing. Ang iyang kinabuhi usa ka pagpananim sa atong mga henerasyon. Si nanay nagpadayag nga ang kalipay dili makitaan sa kadato, kundi sa mga simpleng butang, sa mga relasyon nga atong gihigugma ug pagpamasamalamaton sa mga butang nga na atong naa. Sa matag adlaw nga molabay, matag tanom nga motubo ug matag basket nga iyang patusod, makita nato ang tinuod nga kahulugan sa kinabuhi. Usa ka kinabuhi nga dili mahaylo sa daghang material nga butang, kundi puno sa mga butang nga walay presyo, ang gugma, ang pamilya, ug ang pagpaningkatagon. Kini ang kinabuhi sa kabukiran. Kini ang kinabuhi nga simple, panpuno sa kahulugan.